Usa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala, nangita og trabaho, basin intawon og mo asinso. Apan bisag unsaon, igo ra gyung makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw, magsud-an lamang og hamon. Dili ko igsapayan pagbiay-biay sa uban. Matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon, malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuplok-tuplok sa cellphone. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi, gugma sa akong misis. Wa ko'y kangkong, wa ko'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Kasi, Mao gyud siya, tinuod gyud na siya, guy. Wala, praise the Lord, gyud. Munang bigla nga mabalak ka. Salamat kaayo Uy, ninyo. salamat ampo pero miti oy. Nigtigtog, niguntag, ampo sad. Ana. Ikaw, Ikaw pa sa Jai. Jai, pagkakubal. usa na gyud akong ibilin nimo mensahe, Jai. Never give up, never give Salamat up. kay te ako ginang paminawon ug ako nang So, kamo, bisag naa mo'y mga kaagi or wala, padayon mo kung sa inyong mga gibati karon o kung sa inyong lakaw sa kinabuhi. Kay basin nagtuo mo, nagpangani ko, mo pakatao ko sa mga katawhan, malingaw ang mga gidiha nako. Pero deep inside nako, nako'y mga ngit-ngit nga mga kagahapon. Uy, ayun na lang pag-iskutan ng mga kagahapon. Kay nang labay naman na, karon na. Kay mosabot ka kagula na mo na balik-balikon. Ba't di kinabalik-balikon? Di nga ako manggod naigo ko sa natouch ko sa gingong ni Jai Jai. Na naman yun na. Sa mga naman. So mao ning ako gini siyang gigam, ako gini siyang naulog asa ko. Huwag ko pasagdi ah. Kadawat to gid ko amahan sa Cagayan. Mo to Mao na gina Jai. Ang ato naging kuwang Jai no as a LGBTQ, ang pagdawat naging sa atong mga tagtungon ug sa atong mga hingtungdan. O kana puno ta maawhag na ko sa mga tao no nga nagpalibot nato. Dawaton puno ta nila og unsa ta. Mao sa ta ako no dawaton. Ako malingaw, yung bayot. Amot lang, wa di Nabi ko against sa mga bakla kay ako kayo malingaw ko kayo bayot. Mabugal-bugal og Oo, di jud ko kay ganahan ko may bayot kay malingaw. So salamat kanyo ha nga inyo in taon gipakpan akong galamahan ha. Sa dila ang mag-old jay kay. Pero mauna to Dai Jai. Oh, ako gito sa atimanan. Ati man lang ako mga pahimangno nimo ha. Paminawon ko to og akong Kasi papa nimo Jai, sus muhumok ra gyud ang galaman na og ang pangutok Jai. Basta bahalaging unani ta Jai, babayng balbangaan basta pahimuta nga nga ato ang pagkatao, wala tay gitamakan ha. Ang jay kay. Oo. Pasalamat gyud ko ato kay ug dapugon pa ko sa papa ato, naglibog ko aso dapugon ari ba dire? O ari dire. Mo gani gidiksyon na lang Bitaw, sa akin. na kana imuha na Pero agian gyud ay ko na na lang, naluwas tanan. taon ba? Gamay pa ko gisud kog sakmo gipaasuhan. Wala pa kontento ang akong amahan. Gilungagan pa ang sako aron ang aso mosuod sa ilaw. Grabe Uy, kaayo gibitay ka ni pait. kaato, day. Ug pait man gani ang panyawan nakasuhay mo ang panyawan. Pait man na. So sang ako nahiaguman pait pa ana. Gibitay di ka sa nangka di ay. Dili kay nangka gibitay pa ko anang Sa mangga. kamansi. Sunahan mangga. Agoy, Ginoo. Lubi, lubi, lubi. Wala ko sa lubi. Kay mablesa nga ang lubi. Uy, ako. Ah, sa mangga na lang kay makapot man. Ninyo. Hindi na makabot ang May gani ron kay karon na uso ang mga tanon ang mga plant kada sila mga plantito plantita. Ah. Sus panahon unta ka og panalita na dayon ko pagkahikog adto gyud ako maghikog ka ng duranta. Ay, ayaw lang Ay, abi na tambay. kamatis. Gani dis kamatis sakto gipareha kita gayon ti ay nagsos. Ay masangyad masag ko mis iyo ato ko sa kamatis. Masangyad ba kay ng bunga unsa nakahako nga. Sus Ginoo ka napaylawas ako ay naingulag ka ng tanong nga dakit. Uy, kalimti na lang na imuhang Bitaw bitaw no. Sus Ginoo ko. So sorry jud kayo ha ka naabot ko sa inyo nani ha. Pati man kaayo ka nang So huy lain pa ato ba unsa man to ninyo? Ha? Tungod kay ni sabay man ka sa ako ang kasubo, sa akong kaagi. So, unsa man ni inyo nga di ay? Oh, pili rin. Pwede ako palitin sa guti, oy. Asa na kaya lang na ninyo diha. Asa na, ate, ah? Uy, usa ra lagi ni asa mo. Ya ako ate, palitan sa Uy, kunin mo. ninyo, pilo ka anak to na nimo nyo. Lanindot. Ako'y bahala nimo. Ay, ako te, palitin sa guti. Kaya lang na ninyo. Kaya sa kuya ako nimo. Kani? Anawa. Ah, ngayon, Nawa, no? ate. Oh, Ako papalitan sa kunin mo. Ah, walay problema. Oy, best friend ba? Ate ka, ikaw kung akong best friend. Sa te, ako nimo mo. Hila ko hila ko ang gani ko. Wala ka kita. Oo. Arang kanina ako te. Parang siguro ni, uy. Ay, excuse Kaya me, huwag mo hindi na maarang. makita sa kamera. Ay, sa. Kaya ang dili ka ni mamarang nimo na pag-sisiri. Tanawa sabak diri. Sige, sabak, sabak kami. Ah, na, Ayaw, na. sige, kilak kay ngano. Ang talent fee ani 300 na ba yan? Wa ko'y jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sir, laman na sir. Ay, what's up, yan? Mo diya. Inita bitaw. Salamat kasi mong papalit sir. Inita yun, sir. Bigay ang gawa oy. Sir, sir. Tara doon sir ay. Lah, oh. Gaya ninyo oy, di mo gikan. Pasensya na mo, sir. Nadugay mi. Kani man god. Sir, boss, Jack, ang nahitabo mo gana ni, mo shortcut unta mi. Oh. Nalungkat na mi, tuyok mi. Nagugdan hinon mi iro. Oh. Iro to ini. Iro tong ga kuan nga wa man gito ilong iro. Kay bawo ka to? Naong. Gwardiya to dili to iro. Dili oy. Chihuahua. Ang iro abi nimo ni shortcut lagi niya oh. Pag shortcut na mo ato sirado man ding karsada. Oh. Unya nituyok layo-layo kini mo ginakaingon ko tanawa. Iguko ni numik iro. Iro sa pagin mo nga dool, kadool ra ni. Mao lagi dool ra unta. Ang iro mong gud pareha pag naong niya. Di chihuahua mo to. Lagi kong katawa si Timoy. Dili kada bang mahalon nga iro ba parehag naong ani mahalon. Chihuahua. Ah, Chihuahua. pare ay papangir siya. Eh, chichupodol inani na nga inani. Kaya makano? Oh, inani na nga. Chihuahua oy. Unsa ta chichupodol? Di ang matatugnay ilong. Ito ilong. Oh. Ah. Kada bang iro nga way ilong? Kuan to katong murag iring. Oh, mura-mura. Kung ano lagi gagamay. Oh, mo lagi nahitabo Sir Jack ba nga nadugay mi. Pasensya lagi da. Oh. Uy, Sige lang, okay lang. nangista Tabo mo? naman, eh, tabo naman, sige lang. Baga kini tawa mo. Ganahan mo ani? Oh, unsa may Ganahan mo ani? Oh. Palit mo inyo. Palitan, palitan. unsa may atong mitingan? Ah, sir. Mag-meeting ko naman, sir. Bahin lagi sa kuan. Ah, kamo duha ra, sir. Kamo tulo ra, sir. Kamo tulo ra, sir. Tulo lang, kita tulo na. Ah, sir, sir. Oy, asa ba tani? Diri ra ta, paabot ra ta. Oh, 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 sir. Unsa pangtan-aw kuan. Unsa may Unsa may natay ko na ulti mitingan si Sir Jack. Unda po sa tuyo na to. Unsa may tuyo nimo? Ah, kay bawo na ko. Dasyo. Nato so rakit. Ah, magrakit. Basi ibalik na ang mga variety show. Oh, variety unsa man? Ah, unsa man kanang Unsa man sir? Ah, kay bawo na ko. Ah, ay, musuporta ka sa akong igsuon. Bahin sa election sir. Sir, sorry lang kay sir ha. Trakahay na lang jud niya to anak kay imo mo kung gi kan nebaw naman mo nga di ko mudagan. Nagsuwat mo ko sa mayor nga di na ko mudayon og pagdagan og barangay captain. Oo. Mao ba? Oo, di ba? Nya inyo na lang gimitingan, di ba? Atras ka pagka barangay kapitan. Oo, nya Sa ato pa ang imong suporta ato na sa akong brad. Oy, tana si Sir Jack. Eh. Naaman na siya sa konseho. Naa kita may plano nga. Oh. Ikaw unta. Na, ikano. Oo. Unya unsa may kuan nila kanang sugot sila? Naa may plano nga lain nga padaganon. Ay, lain na mo dagan. Ay, salamat. Dili na ako. Di na mao na Ay, nga. salamat. Sa ato pa, boss. Ah, Mo Oy, di suporta na ka sa akong igsuon. Mao na atong istoryahan. Mao na pinaka-importante ang istoryahan. Sa ato pa. Sir. Sa ato pa. Sir, sir. Ah. Ah, sa diri ha. Sige nga. mo. Mag-istorya na mo diya. Ah, ato sa ka namin, sir. Mo kualin ako ninyo. Kay exclusive kina mong istoryahan diri ha. Kuan kami tanan. Boss, ding ako ba? Kato ba? Kato ba itong dako kay paglamoy? Ikaw niya na lang. Ako blawak dyan. Ding ako sir ba? Tinuod ka sir nga di ni okay nang konseho nga di na ko mudagan og pagka-barangay captain. Kailan may plano nga. Nga? Musuporta ka sa akong igsuon. Sa ato ba? Wa nay kontra ang imong igsuon. Oh, wa nay kontra. Mao na among plano Oh. nga. Oh, unsa may plano sa konseho? Sigo lagi itong palagano si Bay Jigo. May ang palagano. Jigo? Kusga ko na imong tingog sir ko kadung. Si Bay Jigo ang palaganon. Ah, Kinsa may Jigo? Silingan ninyo? Di ba ikaw ba ikaw Ako ba ni- ikaw ah, ba ikaw ako? ikaw Imo, ang ganon. unya, sir, iya man ang guwang. Ako nang igsuon, Jack. Ang iyang igsuon. Ano man? Udi ka saligan. Saligan basta iyang pamilya ra gyud mo. Kuan yang ako ang mga amigo, mga mayor, congressman. Wala gyud kauyon. Wala ka uyon. Wala kayo sing. Ngano man? Wala nga nagkanon. Ngano man wa man kauyon, sir? Kay Kurap kayo, kurap pa. Ay, mao din. Ay kaning naong nga dili ni kurap. Ambot lang gani. Ah, naong na siguro, pero buutan eh. Buutan, buutan. Oh. Mao na yung plano na maikaw mo padaganon by big. Oy, ay kabalaka. Ay, kung ako inyong padaganon, unya, kontra sa akong igsuon, diha ra ba ko nagpuyo sa ilaha? Kung saon man ako Ay, tanan? kabalaka. Ha? Kay na rin balay dito papunton ka. Uy, gianda man na ninyo. Gianda man na nilang tanan. Uy, uy! Diyan lagi balay. Sa ato pang imo magkuwang na imong kontra. Oy, Jigo. Kaya lagi kaya mo. Kaya. Kumudagan man gani ka, matod pa sa konseho, ikaw man kuno, kay di naman na, ni atras naman ko. Mura ba ko kanang uban diha? Oh, ni atras na. Oh, sa ato pa, bisag naka-promise ra ba ko sa imong asawa, sa imong igsuon ba nga mosuporta ko sa ni kaprap. Ari na ka mosuportahan ako kay mudagan man ka ko. Oh, problema. Suportaran to, suportaran. Oh. Unya wa mo koy alama ganang kapitan-kapitan. Tudluan ti ka. Pwede ka magpa-tutor nako. Siya bala nimo. Nya kanang pagpangurap di ra ba ko kay ano tudluan sa ko nimo. Di, kadi lang ta magpa kuan sa mga tao ba nga nangurap pa. Ato lang ilista sa mga materyales. Unya, tinuod ana ang sukli ato. Ina anak mo na, tanawa tong atong mga project Now nga mga na Now, basta now makita. basta. Oh, di mo mahadlok man ni siya. Hadlok ko nang kurap, di mo ko kay nang kurap. Ako gyud, Jack, nga padaganon nimo. Tino, ikaw gyud mo plano, ikaw plano mo niya. Nang sabot mi sa akong mga dagko mga Tanawa ko, konseho. swertihon gyud ka. Sa Kaning konseho, wala ikaw na ang plano. Ikaw ni surtihan ning naong. Nya makadaog ka ako. Way problema. Kanang naong nga na mo natanawan na ko Sa ato pa mo diskurso ko na mo ana ko. Oh, kana. Sampol lang. Oh, sampol, sampol. Karong umabot eleksyon, Oh, nyari politikas dire. Kana. Kana di kana daghang man ang mga tao. Mudagan na ba ko pagka barangay captain? Nya ato na po to. Kana, kana. Kana inyong mga boto. Oh. Boto sa inyong inahan, boto sa inyong amahan. Iboto diri kanako aron magboto-boto tang tanan. Ana, Ah, so ang ilang mga botante. Mga botante. Ang mga boto nila. Oo. Oh. Pwede pa ilain. Karang karang mga. Teka, wait tayo tayo. Oo. Wala ba na? Kanang inyong bukid, ako nang patagon. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Ay, kung pakul man na oy. Ug kanang patag, ako nang bukid. Paraan na oy, na nila may. Awa nilang bago. Karaan, ay, wala bago. Unsa man kanang Ayaw, butoy ang ako igsoon. Oh. Kay gamay ra agi. Okay. Kay gamay ng tao. Gamay ra na siya ang project. Kay gamay ng tao. Ah, kana kana. Gamay sa kita. Kay gamay ng tao. Mas sigurado na kumudaog ni sa mga dialogue. Oo. Mura ni kato nagpakumpos sa kanta ba yung nga. Dan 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 kawatan. Uy, imo ikog jingle ha. Ah, imo anti ka. Oo, anti. Oh, katong usapon katong na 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 walay agi. Kasi, nasa kusina, nasa kusina. Ah, sige, ako mahimog jingle nimo. Sigurado daog. Unya, matod pa di ay. Oh. Asa isa Ginoo ko. Ay, Natayan doon. Asa man ka? Dili ba murag initan ko? Murag magkaning at ba Sir Jack. Ah, nasa mi atuon ha. Panglakaw kami. Basta mao na to inyong plano. Mano ti plano kani si Jigo. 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 Matud pa, ikaw gani kana. Sir, sige. Manglakaw ta kay ngano. Nakoy isulti po nimo bahin sa atong sao di na to sa pagka kaning pamumuda o minaw na ba. Pa! Oh, lagi ka pa. Ako yung papa. Asa na yung Yung papa ay. O pareha mo gumugnaong duha god. Pareha sa pareha. Gusto ko ni Amo ni nang papa ni pa na lagi ka pa. Unsay unsay pragnaw? Unsay pagdoon man ni Pagki? Mao kita gumugnaong Ikaw duha. pragnaw. Ikaw Uy, ay sa imong anak. Oh, nganong naaman ka dinhi? Buong lang ka Ana nimo. ana ana. Ngano man is ngano Ako, lagi ni? ako sang gipakuha. Kapag sabot ito mga kwan balay para mawa na sa ilang kap. Sa idol ka, buwan na sa dito. Kato bang imo balay para nana mo balay ka. Para di na mo mupuyo nga to ilang Di lang si imong mupuyo dito. sa kapitan, igsuon imong kapitan. Ato pa, mao ding gikuha nimo si siya. iya para Mamalhin nag Mabalay na mo puyo. Giandaman na gyud ay kag giandaman na ni siya balay di ay para maka Sa balay. Ano, giplanuhan na gyud ay nga kinahanglan magbuwag mo ni kapitan para ikaw ba imo bangga dong imong anak imong kanyang naong nga ba. Mudagan ba ang kapitan? Ano di ba? Di na siya kuha og artista oy, naon sa mga artista gud taon. Kapitan. Padaganon og kapitan. Kapitan sa barko? Naman sa mga kapitan sa barko eh. Barangay. Barangay. Kapitan barangay doon si Oh. barangay. Ikaw na kapitan ni Gasbarko. Kapitan sa barko. Nya swito ka pila ka buk ang Swito kayo. Ya tira? Oo. Be, pila ka buk ang glass barko? Duha. Duha. Oo. Unya kung maglawi ka sunahan, maabtang kag bagyo unsa imong buhaton? Aw, yari ang sa angkla. Ito eh. Nya, ikaw mo sunahan. Ikaw mo sunahan, maabtang gyapon kag bagyo. Aw, yari ka tong angkla. Oh, sakto sakto. Kapitan ko ni Nya, barko. ika abo sunahan, maabtang kag bagyo unsa imong buhaton? Aw, yari ka tulong angkla. Tesa, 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 naglibog ko. Iyon ka nga, duha ra ka angkla ang barko. Anong tulong nimo ha? Dagam sa kagbagyo sad. Ano sa? Imo lunuro ng barko. Kana ba lata na kay daw. Kanahan naman oy. Di man balik ka sa kon Sir Jack. Sa ato pa, imo na nang gipakuha daan si iyang anak para mag moadto sa ilang barangay. Oh, mamat ato dato sa ilang kap. Yan na po na sila kapuy-an. Nay kapuyan. Dala. Oo. Ready na. Asa man? Ato na, ato na, ato na. Ato na mo silang kap, oy. Ato na, dalon tamo dito. Tara, tara. Tara, tara. Oy, oy. Basta Mo to bay san. Suporta ko nimo ha. Ako mo suporta. Naka-promise man ko sa iyang asawa ni na sa atong kapitan nga mo suporta ko. Karon ari na ko dire kay ngano. Asa ka mangitag naong ngay nani? Panagsara ni. Oh, Ang pala unggoy, madampi. masuporta yun na sa unggoy. Nakay passport? Wala na diha. Tara, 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 tara. Ari sa mi. Ari sa mi. Ah, atyo. Sano? Iyo na lang ko ron. Ah, sige ha. Mano to? Okay. Jack, ayo. Wala kayo. Dana, ready na daan. Uy. Ready na daan ang balay. Kita ko mato dito kay. Nila Wala tayo sa doon. Kita ko. Yug. Ang ako. Ako ikaw. Ako ikaw? Saan mo dito kung sa imo mo ako? Oh, naong nimo ay. Ay, daan. Pagbantay-bantay ka ron, uwan ra ba ron? Uwan ra pagbantay-bantay ko sa kilat. Sudah kay kinang mga dagwaya. Pinangga ra baras kilat. Ah, Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Pakoy jamo. Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Oh my God. Ha? Hala no? O sige, sige. Oo, unya na lang ta magtiwas og istorya. Okay. Okay, sige, sige, bye. Amping diha, sige. Mami, usa man to? Nansa dito, mi? Unsa dito? Ayaw lang usang usap, ha? Unsa, mami? Ayaw gyud mo usap, ha? Ano Sa man? man, sikreto lang gyud ni sa ato ang pamilya. Ano sa ato ara mo pamilya? Kuan. Si Diego na ang mo puli ni daddy ninyo. Si Diego na ang mo bangga. Katong Diego? Oo. Wala ko'y pangpalit snack? Di ba paminaw ba? Si Diego na ang mo puli og bangga ni Cap Idol Rap pagkakapitan. Ano si Diego naman? Ano ka to, mami? Gakiat mo na nga naong adto? Mao lagi pat. Mao may gikasabutan gud sa mga supporters ni daddy ninyo nga Nga? si Diego ang ipapuli. Nganong si Diego man nga? Basin nga, di niya to maayo. Ang desisyon Na. nila nga. Mao gyud Di, mi. wala man tay mahimo anak kay mao may gusto sa kadaghanan. Basi na sila nakita ni Diego nga si Diego mas angayan siya aw angayan siya nga kuan ipuli ni daddy ninyo. Ang mga supporters ba yan niya mismo ang ni kuan suporta. Sige lang mao may ilang gusto. Pero ato ra na ha. Ato ra Ato na, ha? Ayaw isa. Pero pwede na kayo si Daddy. Pwede kay pamilya man. Pamilya man, oo. Ha? Kaingon magagod, ato ra. Ato pamilya. Ako pamilya. Abay, mga to plano ha. So dito gipaliganon pagkakapitan. Beta, Jack, kanang wa gid mo usab mo una-una bay. Ako gyud. Imo ibangga sa akong Igsuon nimo. Pinanggang igsuon. Wa tay mahimo, mao man gyud, mao na man gyud siya. Nga ikaw gi mo giplanuhan. Sige, ako lang yung aton. Nya, asa man ka paingon? Lakaw na ko na ako'y Napa kay appointment line? Ako'y appointment line. Ya, sige. Salamat kay. Mao na to. Ato na ka, sir? Oh, ayun ako. Amping nga, dakpon ka guilty ha. Gahelmet ka, wakay motor. Adi kay wala mi daan daog na daan. Agi, apin sila nimo, sir. Ko man daan mapulis. Medyo daan, medyo daan. Sige. Salamat, salamat. Ah, Sige, sir, laban, sir. Sige, boss. Yo, sa mag-helmet no? Gahelmet yung motor. May motor ba? Na ba yung violation? Violation. Mama sa trabaho. Oh, sige. Resulta kay tre, basi i-treatal niya na basi Oh, di, boss. nakasubra na to medyo Tiyo! Ay, ma. Wow. Lagi mo, Tiyo. Oh, Dama lagi ni. Sino jud ay akong nabalitaan, Tiyo? Nga naprihan kas diabetes. Naputlan day kag tiil di ay. Putol, putol mo. Ang tiil day ni di ay. Aw, Lami ang imong kuwan. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala, nangita og trabaho basin in town og mo asinso, apan bisag unsaon igo ra gyung makakaon. Kaunom sa usa ka adlaw magsud-an lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag di sa uban, matag adlaw na ning kamot kay lagi kabus lamang. Kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon. Mupahuway, mupakiyom, magtuklok-tuklok sa cellphone. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wa ko'y kangko, wa ko'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, bugtong bahandi gugma sa akong misis. Wa ko'y kangko, wa ko'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Sa akong kagwapo.